kita nga nagkatigom kita ning taknaa ug sa atong pagpamauli balunon ta ang iyang mensahe ug sa inadlawng panginabuhi imo ang lamdag sa tong kakugi magtinabangay magbinati ay paningkamutan ta ang pagsinabtanay kay ang gugma sa Dios ay ang katawhan maoy hinungdaning tanan kay ang gugma sa Dios ay ang katawhan maoy hinungdaning